Mga panahon na penikameuri, na ko'y mkuya ko timetuan, mimine dari kinamderio na wanta tayo kayo, ay mga yun na pangkanyam ko ang ura, ari tetam na idinanon titaninga. Ari ipupoto yun na rakaraki, ari tetangira, iripwa ka, ari pun rongo-rongo ni miyong titinay na tinis, tiri kitemen na, irawya anakaro. Hindi tayo kayo, astaro ko rin ni makurwanuan, rongo-rongo ni miyong titinay niya ay. Sinako kang kandito kiran dewi karena ko, imay niya sabagin ako ng makurwanua. Yang tokiran de wikari nako awaro kwa nakaro tete inaini yo antara wantero ya kakupe amen wota te kukure na konteta inaini ai nkai aro koroi na nteta yare na ngwa ki ai te kapeni ni ko astra pe kau ikana no pui na ko ya koraki suwa ni ka wore nan deire na ko yon kiripes teta ina beri yare ya kota na reita ki ai mestos awa yaron ni kapene stos ta ki kanga eta kunana yango tete inaini yo pahirangin tamero ai bokina pahirangin tata piakina. O tu wana rekanga yati pati sisira kiro ni yeresina na pun narona ni koasta areso sirangin tata piakinna ntiero eria pun tata ngiriana beni kandata mama ingina ni kapeni ane to kiran de wi kerena ante ta yayon kanni osnang tawra ni mangari itana ko rakarak yayo. Ya pun dei stina kona meroro ni tero ata amenastina ani tenis yo naron na narita kini ye meron aretin sos. Mami, kangai rang daro rama iro so eta pia kinai. Ngaya susuangai pa. Enariya na ta muin ka baun ka pene ngiang kana to simena. Pero rama bari muin na mangari kinebenta kanga gitu tira. Oy ko wang kan ba ayan naron tero rama. Kangairang intini ka mimi aron do mane. O kan karaki nari keron to wane so subandang pun biakan nongora. Ayo mang kataya na ben kiri pita non tipe swango. Ibu na tayo na no bea pun tangira so soy. Ya kita tangira pun dari kan takanga. Taraya nasu kwa wana. O kara woroi ka mete payan wan do mane. Ngayo taun januan e karo yan. Ina pundang intini ka kamea kwa ron te mea ka mangaya. Awakiri ki peka susuango. Tobe kaya kita ngiria poko na koroi. Mami yero nang jalan na gugure irona. Kumani nga to wana tani arwana ria pun ngayari dinga no yari. Are kita warona pa yaka meroi meron tuengi ngari ko yakama waki. Yara kwa kona nore te mapuri yasan koroi ari pa kina irom pa jame te ke jan wa roi irona. Taragi mami ngaya kina roi na tane ben wana meta yoga ya taw mate kana bari mi mongo teti. Ya ibu na tayero ina no pangkana kampun kina roi an wana ana pun nang gugure irona. Isikiroi, awan tare yang pai ni kamati pa kakawa ki kanuan nampung. Gani ye de pai ako kay nanaya away pun minan takatangay na. Kena siu? Ngaya mami. Oto ko pun kami anak wari na ben mew to ko be miri ki pa yon na ye kan mesu. Auru nga mami na mesu dari ki bin kai ki. O mama nyeu ki ba ko si na be nga wai kai nduma. O nga ye sikiroi, ya wusu ni nga mai kai. Men memmo to ko be miri ki. Ko tangira pun ka bubu ki to ya pue. Mami rai kanga ya puyo oriana ri kito tanan kan. Mama ko ana ine uni ngai ka yo oda na be ka buari yasan ko ra ya yo inanan jasan. Be ra kan to wanan me ana ni sak. O nga yesi kiroi me ni ko yang pain dei. Awesao. Puputar. Yak. Ngaya ko bini nebe, o ipon suay ka na baka ko tatay. Nang bunaro ramon kau ni ko pa yagi tipe nang karaoke. Ay nga nasim. Anen deru ba ni taratara iri ka na pa itabewa. Ayaw sino ko na pepe na mesu ira di kiray kay. Ya mga po na ba natay ni ba kan natay nasim mari. O nga yes siguro ay makarabe pe ang kuy kiem payo nga mawawaroy. Naka, ay pun ka busura de betara way ki. Ken ka intay na yoy meraki, ongkwe isway ninya yam stua. O nga ito wari mga tiki-tiki na pemania ben dabakuro pasinan ako ni pingko. O nga mani mari benang kota mo arabidim. Pata ko ba mga yay bidimin Thailand nes pa mga osin ako. Kunagi suangay ay mga tamoy na betitangir. Kamakan nora kintitangir agi. Bebun tam na yung titangira. Ato ko ba ka na no kawagi. May angang kayo na imiawa. Nang punimitiya benang pun kota arabidim.
Kang ako kailangan na pauto ka rin yung wayo, ki? Meawa! Mane? Yang ana ba ni meawa ang kipo ni menay kay? Ata, akayang ko'y meyaw. Asini ko kay ray. Ay, kasi ni kuning kay, ki? O nga yero, iri, itaning asa na ba ako tara piri mo na. Ya pun waki kanuan di tairi kian hiro ya kain te ustu wayo ni karo kwaki apa ya ngapung o ape ni nusta makan karoi tapi ya o ni kata urawa na bete kai ngapung ni yeri truata me kain na penari ni miawa ni pun saya roi o ya kaya na rire ni tenis ngayari kata uroi kong kan nungura kanuan na napong ni tenisan na narire. Amina, ko kami nusundo ko. Ko'y rani ko ang yung semakan na natin muandan pa diya wawakan kaya buangin daw po, okay? Ang kaya po sa baro ko na yung maim daw tan. Yang kaya san ko sos? Yang yan san ko si sos, mani po di diya kong kanari kaya wan na beg. Ay, yang. Kung warang may maindik siya mayo, Mina. Ya, yaro ko pa yawari pong ki. Hay po nora ng kintay na basuwara. Mako nang indara marikin ki ni kasana rasa yung minta kiki. Sige roy Mina, may next time kan. O kung rudi nga roy, pun kaya kina roy ang pain diri, kani ko roy pa. Kana ko nang ko roy am nanon roy am diri. Wala ko na kunya pa pun manja kang roy diri. Ngayon nang pun kakama nung po ko nakatayin ki. Ni kaya ko ni pun ko roy am kapeni roy ta meron am diri. Iyam ko uru. Do ko uru ni kanga. Nakakinto ko yang mo ya pa na rin kinakwam to tirana. Nakuntay ka na ro. Baka na iyam ko uru. Ay pun nang unga na iya na nung gigaya kinampay diri pa. Ari pun dikin nam ko uru. Ano pun simen nam diri. Kaya ka nga. Nakakinto ko na nga hindi ka pa ito kinakanak wa ki diri. Why ni ka penya ni siri ki menti diri. Ngayari ang kanak ko to ko kan di ki pa tiroya. Kwa ko na ako pun roya na pen pun to ko kulasung kay ko sinya ko di kinya pa tiroya. Ina siri ki menti diri. Kaya ko katiyan ko uru ako na kwaya kinari kinapa. Papan kau ngam roy na kon nam diri. Na yarong na. Ya, irara para na yung kitenis. Punaki na besa ni kau nga na nung naroon na ako karoy. Si Tepo may apon si Pau kiroy kaya uyang o yata ya roy erang mariri kau tay. Mayore pan napon kayaki. Ngay ka nga pun nakikiyakan wan na wari pari pun nakirang kakamete pa ilang kakabeni au tay nakiyakak. Ibut ka nga diya kagari apon na nimeki na nabawa na wana wari ro. May isaan, ipun na kunan rabe bena kumana-mana rangan na sag makuriyak eh. Yang inang darapat merurun te nga pong ngay baya kari ka diri pundang kay nako. Ayan, nirang tamero. May wayaro ko sos. Kayang waya pun ko meya. Siguro yan ako ina pandang tataray nga yaw pa yay kay. Hey, good morning atay na ini. Denise, kuwas paro ko. Yang ya bus paro ko na bito. Ni me odi menisin na. Sana nga medaba in the library. Ayan, ge. Nasag mo kakaraktutan na. O silang gisa nang karagin na. Ay, punta ka bini ang kayo ni Bong Paita ka niya Bong ay tugugit tuwigan na ro. Wakan ka Bong na ro yan tayeng. Ne, ge. Takamet pa yan ang napapagtayin. Ay sikan nung ramo rungo-rungo yam kar. O sa iti agin nakaritagin ako yan. Oo, ngaya. Ay, tagwari. Asan ro ko tayo may sulit kiyang kita iri. Guess pa na magina ro iti minga ro. Ito pa din ro. Kakang yan ang bukre. Anay. E po nisa, okay, sari ko na yung mga muna na pempepakan na tayo. Ngayon, ge, ano. Ja, yung niya isinam telefon mo yung kita iri ko. So, yasang gen, suanga tukta na. Ni ko atara ritak ngayon mo yung kuy. Oo, yan. Anay, angkan? Bangaya. Yata yerong kuy. Yata aram. May mga sirag ba? Antay yung karo kain niya. Kuy ngayon yung kabarabaran ako inapain ni kape. E po ni Piang, kami kukriro, okay? Ay pun dia yang gini kukuray pa. Ari po ni Rira na no. Sa kayo mga karikera tayo kaso mga yang kana isat meroro roy mga ngayon. Pero ari, ay punura na ng roy na. Tuwar, tapos lang ako nagamit pa yung kan, sige? Ngayon, sana. Yawakin ako tipong imiakanwana ni karokwa ayaro ko te wiki hapo. Ari ay pon weekend te ukoke iroya korakisuwa yon kiripes.
Ya puntan na ko timen na ipuniro na nipuka ka no metipi pa ni ukouki. Ari ipun na yaking na pe na kon na rimu inariki. On Sunday wiki ni ukouki ani. Hoya waki tianga pipa iro ya tente reirei. Awa ite musirawa na pe ya papa kimuina. Nteta yeyo yarangi ni kukurei ni tenis. Hoi morara di kana karua ke popotara meni teroata. Ina nunte na makaina ritempa. Awa pe ire ya karo ikai. Pa ano akira mo merake imena si ya yo. Ni musirawa si wowa te wiki. Ay ngaya are ya meroro waki na yo ni tenis ni metawari sos ni kais te poyan te pakanta yare. Sos? Aswa ngaya ukaro pan na iria pan na musiraw na ngaya merake inta ka din pong ay minti nga po. Ni kangan kan ni. O ngay kan ya kanga. Bebe singi pa si wo te wika yo akinat. Pangki iro menang mo ako ay wo te wiki. Te wiki ro kanga yaron to iraw wache na makaina. Tarayang, sakay mga pundiri ta kinti taripun na te internet pa. Paitaw ba pun meaw na ba te internet yon merake. Jenis, sa kinano na riya kairo ko to tabuni yayasa ni matan na kanga pun ni matay ya. Higipun yon merake gigi. Yara kanga istabo yarorome ye. Ha, orang kay sos. Ako na nagaro tiya ka gyan na wag swangay. I know my parents so tayo rami ang kwe. Shh, hanga yarori. May urung ang gani pa ko kunako ko mekin nonday. Pandakakan ako urong-urong na ko yung na tayo pa kuwar ay tira ko koroya. Narang busong ka na ko. Masiguro pare kawan na pete ang karo ke. Ngayon sos, ay dari kina. Anda yana tayo ang kana ikubende ke scholarship ato inang kunani ka nga tiyo na ko puki. Ya kawan. Hanga ya Dennis. Era ita mero. Asa kais po nuki may meragay. Yasa ya pororo ya te ka ya wasu ko ya pororo yani. Ni yere Denise yarang ini kukureng kaya nang ngukira pena ti ini pike yon merake. Hawari haki pena kung kaya ini paya kiripes ni kaya nang ini merake. Nroko ya imeraki o warang ini kukure ini mengokira muyengaya awari amuan angkanya kaisa kakini muyengaya ngkaya bundang ini mais mengina imu ini kita nakina ina nunda beteta yemen ya mami aya bundang kau mana be yakin nakin timenge ya bundang koro manisena Ay naki kau nga wari abun na bob yay takay ni aki. O ngayon ako kaysa kang kiyan na may yan. Pangayan nang nakumanan ko sin ako'y pa'y namarag pa yarang nisak yaw pepe eh. Payo nga na ba na isa yaku ka na na pera katawan o. Tausa kang dahil si mo ang kay medisini kaya pa dahil sa mga takatiwe. Tausa na ko nikakay ka na ratamanay meditipapay toh ni ngapong. Iyang mami eh saan wabun niya ko kariyan ko at yajiri abun na ko niyang wanas tuwa ni pero ngayon. Tayo suwa ngay perang kap ka na beras tuwang kayo. O ba naki? O wari ka nuki na kaunta papuntuwari lang hindi di beta kakapenetay. O taraya. Iya punuki. Okay. Ya, ikaw ka nga rin eh. Ya ko rin nagribitin beto ya. Ya ko rin na tuwa. Yo, rin yung kakawat niya ang tikin desan siya. Mami, o sa kiniyana niya na kumayan. Kayang. Punayana. Away puntira uta na yabon mo kinakina mangaya. Nida kakawiyang mo na panayay ki. Tirwata. Ngayon eh, kampundukin kay. Kamakawa. Kisa kami nataya, kamnokin kayo. Tapos katawrawa, tuta na busmaya kimi. Okay, nayay. Payro na ito ay kain niya ay karo kong ki. Anto kan debuyay kan ni. Okay, paya kakangan eh. Me ariaki ang kuya kain ni Mimi. Ito ay nakatawrawa, busmaya kimi. Meron ay pakampun kastain kami. Ako makatuwa nga mo at yung maraki tuta na. Imayin niya sa roy kami pero nga. Ayot yung maraki ay busa mentyaws pa. Ari sa Mimi yung kisata ni May. O sa nuring kami. Nga yari aswa nga wari pa. Nangin ako may mo nuring kami. Mana nayay. Kanga ko ni karawawat ako. Merarapan na pende pa sa katunga imayin na yasa roy yarwarura. O tani nga. Pananay pa inamaraki o sa mo'y karaw na pe. Paya po namais kanuan te tangki.
O ngayang kwe. Tenis, ya tau mati yaki. Tirwata yara nga tayo na ini romey. O wara mati peri na rire yare. Neiko, awa nga sa bunda ko ni bakari ay tarawa kiki main na naukoke. Ari na bunora kinki muina na kikiya ki pewara. Kaya nga ita ko paki anak kanganga. Meri na bunusin ako muina na kikiya ki nanapui. Oriki, ari ay peri ritan tiriri sinano ko me ay punora nang ki. Ngaya kamapun lang kari apa irong na ki. Tepun jay pa na kikiya ki na rire. Para pun si ngaya de kemi, pa pun si amiri ki temenna. O ngaya na pe, inaria indang ni yangwa na mapuri. Pa ari pun na ki rona ni pupoki. To tari na kimani na ki. Ipun nisan. Inangkangan kia kaina kina pe utaponi kariki pari ipun iya yora kina utaponi kariki aku neki. Mera harapang kito wari karawa pangaya yang anira temenna nakun nenang pun nakia. Me tani ngai pun nang nakuman nanay pa ina maraki pa yung na iya sara taipora. O ngaya, paya ko sana ko ini ya maraki. Nakamay ko akaka na mi katawan wan. Pakunan ro waring ki iyo kinakawan ki mani ngapong. Iyo ina peti papa yote me imeti tari. Ina pakara ki me ngani ya mi kurong. Nakurumia tanjami te peni pa kamna karukuru aja mangaya. Wataya ayerun nasa mangarigi pa kain tarawang kuidom. Sapura ni kanikang ngamaraki ay kay. Ngaya pundang ini koraki te pete mea kay tarawaki. Iyokyo kina pete reis mete mui te soka mete kubi. Kitirari kay yarang haringa ni mui kiki. O ngayon te betay, iya mangaruko yaka ni mui kariwi kita kamaymay. Abo ni kawa kain tarawaki. Papun nani, menang kangang ko ya wari tangira kin taraway bukin tiriri mete makuri. Tawapon taon do kinakuboki. Aki ipon na aki ayam makuri. Arang ini kawa tahan makuri ro ya yausu. Aki asisu kuna aki apungan ay tarawaki. Apungan ari kin kanao kinakuboki. Nipun katurun pa yung mayangaya. O nupupe ni bukin na jakari kistans. Iyang, ngayan. Punani ta pa yeriki. Kwata at yaus tuwan irarikin na yaus manin raw way. Site po me ay pun na aki aruyaki. Pare site men na yasa makuri. O nikira yakan yaus ay pun na aki ayam makuri kaya yakari kistans. Te peri pun siyo ana pe te pakapayari ibu kini pun chamaraki. Ayo atu wan wiki kitoya kinepe. Awa ya tei, yukuru siraya. Nte betay, ya kokoro ni menging nepe tu wari te samakuri yari, bato iya pun kainano nakikian nepe anamani. Kitowa income. O pe wara mo aki. Awanang sikuna tarawang ko ay bukin tira. Ya saruyam na ini kai ba mga winan sinebe. Yes right. Ya san de boka beang kai ba nang maraki. Ya ta mata ka kare ko sinang maraki. Ay dara para kami ni ya na me na maraki. Nyo dedi. Ya, o kamataya. Ya mani nga taya ka ni bubetara. O da pa yung kai ba sinang punto nepe o sa kasukwa. Denise, anak ko mo bede dedi. Kana ko maya. Ya pun makin ako tepong miakanwa na ikarang ni kakukuriro ni tinis mena karuyon merake. On seguna detayan ya wama isbay ka iriya kina kia iro ni yeresinana. Naron darangakin tepoyan nakawa merarangakin tiropa. Tipe katarawa. Away karawakin na marakin ni kiripes naron karawan tipiki. Awarang ni maisirik. Detayri ito wana awapon na orioriya kain te ustuwayo ni vene inanon niya katangay na. Tirwata, ya wakan na natay no kiniyen na ako tarawa me. Yangoy anasana kinno kige. Ako na nga tatirangwe. Awayasan tawroy gutana. Tetari meta kamaymay. Na te papaya po na kay ruta king kanenang mananga. Iraban, ipun yangoy na kay tarawa kige. Paong na pe ni meaw na noya. Ako ruri nga kapiran na sim na waya on muspuyan takawi. Payong ano puyara kapiran na tepa on nagipurong-urong. Kukawri nga yan. Yari pa yayang wa kapiran na tepa ni karoyan ni ngapong. Denise, ngana ko sana kasi na yambay sana no ikan na ako rekin ipayame na bateririyo an. Ari sukun te buya ikan. Nego, ko nga nagaswa tiririyo sinano. Kurang pa iraya ki. Iya ka. Pananong kay ni kan kasukwa. Imani nga pari yawan rakin na pepe nampay ko rakin na pe aki wasi yay kay. Mami, wayo tiririyo me ako pon siringa. Yang, isiringa me an ka mewa. Payong na songoray ka tanwata. Ako timetan nung ora na kon panani kiripes naratay mo ang kay. Wapo imay suwa te benesimuin wanua te tayo di kayo.
ayo ay kain kan nara katanwa tayo pokin de tayo kayo. Nako yaw sun po sun me pipito yon taraba. Yara po ta kinusu ari na po akin ta kon te pong eto kono pong ay mai rei. Ni mo yang ay yami kere me apirita inani kai. Osi yamiri ki pokin karina kia nte pokin tiki. Awatami yami piri ani me awate tara. Sapo ikikei awahane mendami taipura. Ay muin dinanuan ayapu yaten korakisua away kayara yate yakiareke ritan na yarei nanakuran deire arieta tepe ke mayaki arei PC ke USB PC away kayarami tokia tau kapan tenis popetara arowea masta nawa Antonio neito katomineko no kes apitara erita yareta Sos Smith soyeta tata Mina Teroy, David Sammy, Lawrence Tabas. Ya mami ya Ricky. Ya menang gugure daddy. Ayaw yang kami na suwo. Ya menang gugure. Yara mana kami na sini babatara manager wata. Daddy, ya kira sagi babatara. Ya taranya sinang mangairin nugi nako tarawa. Pangayan ang mga manang nasi may nako busy. Agi haron nasi kami. Aki harum nasi uge, inang gugure dong. Ya menang gugure ya. Ororom ni aberi ni endiki. Ya menang gugure. Isroy. Mami, ya wan koron mira ke. Nai mga kiyak ni iriki ay kay mairang kan. Ora pa nasi unam kiki. Oh, ya pun nang daw nano. Ponomuan de kukurei na no ya karoi kai. Ori ki boni ye tenis nga ya te mwana nginte mwana mani kayo. O yoro ne yami yang kayon bisi me upu yororo na kiki. Nrona ki nebe mestos are poni me metin nanon. Awo kiri kaki na katarawa ibukin. Piriya kinan na passports me piye patape women deriri. Imain ayamana nga nako bisi tenasayo. Daddy, the yoga mo bona recharge po na tarbon. Neko. Angan ni yenne bon na recharge card. Nego, awayo bon nam recharge kas. Loko kawaya ko basta sila na kung kay ke. Pero ata, karaya kikira ni priya kina namasirawa. Sana ko na pen karawa kaway mike. Ikidiyari abay bun na kina. Pangayan, irang tawang game na no nakikira ni puto ka na priya kina na napay na yan ne. Ngayon ito ngayon kita iti ba? Inausin akong kayo na pen ni priya kina namasirawa tuwa na week. Ay dara para na pen kami. Yogi de yay masakasaira, payo giro mari yosa na ko na peke. Denise, kasa ko po na ko na pen tepo para ko na irira na pe. Kung na ira na pe kaway rangkay. Ngayon mami, nasigano mo tarbon ne, pa-check out Mary. Okay, tingnan tarbon mo may sauce. Hey, Melri kogi. Mary na be. Yang sabon sa buhagi na be ang kay. Pero congratulations mo nam kikiyak. Same na pen ako yung raw. Koro na no na ke. Ani punibukin na mi bobok. Kita ka ang kime. Ndokin te tayo po ni kuya na be ako waro ko na be ako am to ka ni kayan. San? Meron ko ba nagturo ko kaya kayo umiri na ko yung? Yang yabon ng buha. Yabon ng buha. Kita rita kime. Pugito kita ka nga. May kita ka nga ang kiba yoki. San? Sakay katigaraw na panaramod siya. Yabon meme ang ki. Kuki meme. Kuriyan ko na ma-achievement. Sipundi yung celebrate. Okay. Manaswangya mo ako bukin na. Nyo ka nga ni nga ako kuya ko ya. Tawag nga pong tairik. Natuto pa nakakurog sa taywaran katigaraw. Hindi ruto ko na. Iwara. Mga po na pera tayo. Sinamos na kaya mo ikay. Kanuan naratam na irinanon titaning ang titayri kayo. Auring ang kanya pamakororway wa yon karakinan titinay niya ni Tinis. Yan mga pundo kinapanakondagin ti mo ni pong tiwi kaya narok. Yarang kakaitaw na ko yung kuya ko sa daytime nawan titayri kayo. Minamta pa na kung ramay ay. Kanta ni nga pa. Irawa kiroy na pananom ni makoron nara karakya yun titayri kaya. Awa kiyari kipakain ng kostos.
Areri ki pani tenis pon ni ruta mena tenemta. Areri ki pastos pon taungi ataki. Areri ki pani mina pon ni tameti eteri. Areri ki papa petara pon mena tenemta. Areri ki pati rota ni te kapo piri romayo. Areri ki pani miawa pon ni pakowa kopeawa. Areri ki pani pendo pon ni meurinte istata. Areri ki pani yana pon ni purayeta tuakari. Awari ki pati stakana kopanan direrio pon ni yere tatupe. Awai ngai te metani mone Simeon tatir wari yari ki pati sakai rongoram te tairi kiayo. Uringa pa rita narakara kiayo makoro ruaiwa nakon regen te wiki anaroko. Ntai na napi ayon te mone pong. Kura bai bukin ngoram ay ina te kirani kiran am tairi kiayo. Sapo mo.